Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Maatiman ra lagi ni Ethel ang imong opisina. Gusto ko mahibaw kung giunsa sa pagpadaga ni Ethel ang ako opisina. Pero, unsaon man? Gusto ko nga imong patrabahoon si Samantha sa akong opisina. Unsa? Please, love. Gusto lang gid ko nga mapisi ang akong utok. O si Samantha ang imong patrabahoon dito? Oo. Tungod kay ulipon ko na siya, dili ba? Love, unsa man say naibawaan ni Samantha sa advertising? Si Samantha lang ang mutunga sa opisina. Pero, ako ang utok niya. Chloe, dili ka na mo yang mong nasabutan. Ikaw lang ang iyang atimanon. O kay ako man ang iyang atimanon, makabuot ko sa unsay akong isugo niya. Pero love, delikado ang mong trabaho. Love, si Samantha lang ang akong koneksyon dito. Kanara. Siya ang mutunga dito. Apan akong ideyang iyang sundon. Love, nakong binuang ka ng imong plano. Wait. May gikadlukan ka ba? Ha? Mao nga dili ka gusto nga doon ako i-assign sa akong opisina nga makareport na ako sa mga kalihukan nimo dito? Unsa imong rason kung anong si Samantha magyud ang imong ibutang dito? Tungod kinibaw siya bahin sa akong plano. Chloe, Tubaga ko, love. May gitago ka ba sa opisina? wa ko'y gitago, Chloe. Kung mauna, musugot ka nga ibutang na ko si Samantha sa opisina. Siya ang mamahimo na kong assistant. O siya ang mutunga sa opisina para nako. Okay. Sige. Pero magsultiyo namin ni Samantha. Mag-meeting ta. Oh, Chloe, Ako ni mo tawag niya. Hello? Samantha? Dali dayon sa among kwarto ni Jericho. Miss Chloe, may isug... Ay, sir, niaday ka din eh. okay. May kay ni anak ka. Okay, sige, mag-meeting ta. Ha? Meeting? Gikan karong adlaw. Ikaw na ang akong personal assistant. Unsa kang graduha, Samantha? Graduating ko sa Fine Arts, sir. See? Okay kayo siya sa bago niyang trabaho karon, Jericho. Unsay buot mo ipasabot, Miss Chloe? Mutrabaho ka sa akong opisina katulo sa usa ka semana. Ha? Pero, dili ba nga akong trabaho mauman ang pag-atiman mo? Dili bang misaad ka man? Nga buhaton nimo ang tanan akong isugo nimo? Wa nay pero-pero. Magsugod ka na sa pagtrabaho sa sunod semana. Sige na. Magkalakaw ka na, Sam. Yes, miss. Unsa na, love? Timing kayong iyang kurso sa trabaho niya sa opisina, di ba? Huwag ko magtuo nga parehas demi kurso. Ay, Hey, nga nang nangupaw ka? Huwag kay gusto nga doon ako'y mga mata sa opisina. no. Dili ka na ang buot kong ipasabot lang. Tubagan na lang ko, love. Patrabahoon ni mo siya sa akong opisina o dili? Okay. Klaro ka, love. Okay. Ako ning buhaton tungkol nimo. Kay mao nimong gusto. Sige. Patrabahoon ko si Samantha sa imong opisina.
O sa naman sabning nasuot sa una ni Miss Chloe. Nga pa trabahoon man ko niya sa ilang opisina. Hoy. Ah. Dali dire. Oh, madam, ayaw lang kong bira. Pagsaon man ko nimo. Tubag akong tarong, ha? Unsay inyong gimitingan sa suot? Ha? Kuan, patrabahoon ko na ko ni Miss Chloe sa iyong opisina. Unsa? Huwag may sagutsad ka? Oh. Pero ayaw ra gud una, madam. Nganong dili man ka mangutana sa imong anak? Gusto kong mabati, gikan mismo sa imong baba ang gusto na kong mahibawan. Misulti na ko nimo. Patrabahoon ko sa imong anak sa opisina katulo sa usa ka semana. Unya, mo trabaho sad ka. Makabalibad bago ko sa imong anak, madam. Dili man tingali. Tungod sa akong sa niya, mura kong kabayo nga iyang girindahan. Nga dili gid makabalibad sa tanan niyang gusto. Nakasa ka sa kong anak. Busa sunda gid siya. Nakasabot ka ba? Naunsa masab ning inahan ni Miss Chloe? Ano bang murang man og layo siya sa iyang anak? Miss Chloe? Nanay mo pabahaw. Lingkod diha. Magsulti ta. O sa mga tusultihan, miss. Ugma. Magsugod ka na sa pagtrabaho sa akong opisina. Yes, miss. Pero, may baw kung unsa imong tumong ining-imong pagpatrabaho na ako sa imong opisina? Klaro naman tingaling akong gustong mahitabo. Naibaw ko. Gusto ka nga maniid ko ni Sir Jericho. Good. May utok masabday ka. Mauna imong buhaton. I-check ni mo ang buhaton sa mga tao sa opisina. Labi na ni Ethel. Ethel? Mao ka ng temporary nga may pulis sa akong pwesto. Sa advertising department. Pero dili siyang sentro sa imong trabaho dito. Unsa ba gid ay ang trabaho nako dito, Miss Chloe? Gusto na kong kawatan ni mo kuha o gulagway ang tanang babay nga moduol ni Jericho. Ilabi na kyud ang mga bagong modelo nga iyang ma-hire. Mauna akong trabaho? Mura kong spy? Muna imong trabaho. Ikaw ang akong spy sa tanang lihok ni Jericho. Miss, dili ka masuko sa surgery ko nako kung kuan siya gulagway? Kuhaan ni mo siya kulagway sa sekretong paagi, bogo. Miss Chloe, O man, nagasabot ka ba? Miss. Good. Unsa man niwi? Dili ba ko mahimutang? Mas gikulbaan man ko nga mo ato sa opisina ug masikreto ko ang picture sa babae nga moduol ni Jericho. Ay. Usa ba kay mahitabo na ako sa opisina, no? Usa ba ako buhaton dito?
Mauna raw adlaw nga matrabaho ko. Pero, usa man siya kung trabaho dito. Ay, paitay ni uy. Usa na lang kung masakpan ko ng surgery ko sa tinuod akong tuyo dito. Good morning, Samantha. Uy, good morning, Rudy. Kana, mani gusto na ko mabati ka nimo. Nagmata ba si Chloe? Nagmata naman to. At alang siyang kwarto. Guwapa lagi kay karon. Ha? Uy, salamat ha, bisag dili tinuod. Tinuod lagi nga guwapa ka. Samantha, ready ka na ba? Oh, Jericho, maglakaw mo? Oo, Rudy. Patrabahoan siya ni Chloe sa iyang opisina. Ha? Patrabaho si ni Chloe? Pero, di ba nga... Ayun na lang pangutana kung ano ni. Sige. Ato na si Chloe. Kay mo ato na mi sa opisina. Si Manang Inday o na ang mubantay ni Chloe. Dali na, Samantha. Yes, sir. Kalain sa akong gibati nga kauban ako sa surgery ko eh. Nga, hilom kaayo. Oh, Sir Jericho? Nga nagkalit man imong gipahulong ning sakyanan. Nganong imo kong gitutukan, sir? Ganong gusto kang patrabahoon ni Chloe sa iyang opisina? Ha? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Krakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me, but did it go